kining pagtudlo ni Jesus dito sa bungtod, Sermon at the Mount, mao ni siya ang usa sa mga sentro kaayo sa iyang pag-andam sa pagtukod og simbahan nga maoy mahimong agianan sa kaluwasan. Kini manggong bungtod simbolo ni siya sa perfection. Nabang mura kag musaka ba? Mao sa to ang iyasang transfiguration dito sa niya gihimo sa bungtod, unya ang kanisang pagsulbad sa katungwa nay uwan ang Israel, ang lugar sa Israel. Si Elias misaka po sa bungtod sa Carmel or Carmel. Munang naay mga Carmelites tungod na ni propeta Elias nga didto sa bungtod, didto sila nagkahiusan atong hari nga buot mo patay niya, nga gitagaan mag-ulan. Ngaigsuon mao ni ang simbolo nga ang ato di ang perfection matud pa ni Kristo dili mahitabo kun kutob rata sa makita nga kalambuan. Kanabang kutob rata sa makita ba? Pareha sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga parisiyo. Makita man na nga magsigi silag simba. Makita nga magsigi silag ampo. Makita nga magsigi silag puasa. Makita nga magsigi silag hatag og tithing or 10% nga aning gasa halad sa simbahan, 10% sa ilang income. Makita man na, mayo man na siya. Dili man na siyang ngilad. Pero matud pa ni Jesus, kung kutob ra diha ang atong kaning gitawag na itong pagka-Diyos-non, dili ta makasulod sa gingharias langit. Lingay mong tupad ing na sige kag hatag og 10%. 10%? Nga galisod magani sa 5%. Oh. Di ba? Mao na nga pasubrahan. Mao to katong biyuda, dili 10% iyang gihatag, 100%. Lipay kayo ang Ginoo. Pasubrahan ba? Unya, dili lang ta magbinuotan sa makita. Kung dili, apil na ang dili makita. The intention, the desires in our hearts and in our minds. Di man na makita. Kamuron, nanimba mo diha. O may siguro ang uban ninyo, gasigig saway nako. Oh, hindi mo na nasa niron, color buhok na sa niron, kuan na sa niron, kanang kilay na sa niron, murag inana ba? Imbis nga abli ka nga tudluan, nga andam ka nga tudluan, mituo ka nga ang giwalis pare labi na ni Father Siano gitudlo ni Ginoo, gasigi na kag ingon, ato na kaniron ticket na sa niron, kani politika na sa niron, Duterte na sa niron, Marcos na sa niron, ana ba? Imbis nga open ka. Mo na ang mga Pariseo, inigkakita nila ni Jesus, sirado na ang ilang hunahuna. Di na sila matudluan ni Jesus. Ang ilan na lang, mangita silang paagi unsaon nila pag-atake si Jesus. Ako, believe ko sa recent interview or ambush interview mating ito ni BP Sara, unsay imong ika-advise sa mga senador karon? Yan ingon si BP Sara, wala ko'y mensahe para sa usag-usa nila. Ako lang itingob og mensahe nga mahinomdom unta ang mga senador nga 24 sila kabuok. Unya, ang ilang institusyon, kinahanglan ilang himuon nga epektibo nga makatuman sa ilang buluhaton nga gisugo sa konstitusyon, isip usa ka institusyon.
dili individual nga senador. Ana ba no? Nindot kayo kana bitang maghuna-huna ka. Yes, lain-lain mangitag hunahuna, na ay hunahuna nga antay, na say pro, na ay pro Cayetano, na say anti Cayetano, na say pro Gatchalian, nya anti Gatchalian, pro Soto, anti Soto, pero di unta malimot nga usa sila ka institusyon nga gitawag og independent department sa atong gobyerno nga gitahasan nga mahimong check and balance department sa operasyon sa gobyerno. Kay tulo man na sila ka kanay ganing tawag ko na tog departamento mantingali na sana executive department, the legislative department na ay lower house, upper house, ang Senate, nya dayon ang judiciary department, ang mga korte nato. Doon naman na sila'y mandato sa atong konstitusyon. No, nindot kaayo nga ang pahinomdom ni BP Sara nga kanang ayaw kalimti nga usara mo ka institusyon. Parehas bandag asawa ba? Ngano man day kamo day bandag asawa, pareha day mo pangandoy, pareha day mo gibati day kanunay. Ha? Pareha? Di oy. Mao bita kinsa dining asawa habi nga wa gyud ka lalis sa iyang bana sugod adtong June 1 hangtod karon taas ang kamot. Kanang wa gyud makalalis ba? Wa ka singhag-singhag or kusmod-kusmod. Oh, natanawa di ba way ni isa? Ngano man naagid naa na oy. Pero nganong naa may mag-celebrate og 50 years, naa may mag-celebrate 25 years, 40 years tungod kay kamaon na silang mudawat sa usag-usa ug mangitag paagi nga ma-preserve ang ilang pamilya, ang ilang institusyon, the smallest unit of society, the family. Manja ka ng Senate, the biggest unit of our government man of our country, the third or one of the three top units of our country, aron mo padagan sa atong kalambuan. Unya o mag-away sila, unya ilag yung i-insist ang ilang personal, di maayo. Pareha ng ribbon, unsa na Senate ribbon, unsa na Blue Ribbon Committee. Unsa may nganong naa man nga committee sa Senate kanang Blue Ribbon Committee. Dili na tungod ni Cayetano, ni Senator Cayetano, di sa tungod ni Senator Gatchalian. Nya karon mag Blue Ribbon hearing sila. Mag Blue Ribbon hearing si Cayetano, mag Blue Ribbon hearing sad ang Gatchalian. Are they acting as one or no more? Og di na sila malangit. Ngano man kay matod pa ni Hesus, palaboy ang kabalaan sa mga Parisiyo. Ang mga Parisiyo gud mga igsoon kusog kayo anang gitawag og biased kana bang i-reject ka kun dili ka sakop nila. Muna ang mga Parisiyo manaway gid na sila sa mga kobrador sa buhis, kanang mga prostitute, di sila mudawat ana, kanang mga sanlahon, ilan ang tawgon og mga noto o grave sinners. Mo-reject sila ba? Di sila magpasagol. Muna kani si Barnabas or Bernabe, nahimo ni siyang apostol ni Kristo kuyog ni San Pablo. Doon na may gitawag og original 12 apostles. Nya doon na say additional apostle nga gipili si Kristo nga mao si San Pablo o uban pa nga gitawag niya apostol para sa mga hintil, para sa mga dili Hudiyo. Mo gito lang specific nga mission. Unya si Barnabas partner ni St. Paul. Unsa may tumong nila nga ang mga dili Hudiyo sama nato, kita produkto ta ni San Pablo og ni Bernabe. Produkto ta sa ilang paningkamot nga maapil ta sa gitawag og mga followers ni Kristo.
disipulo ni Kristo. Pero kung ang mga Pariseo lang mo'y saligan, dili tama apil. Ngano man, sila ragyod. Sila ragyod ang maapil. Karon, lingay mong tupad. Ing na iapil nimo ang kanhi kabit sa imong bana o sa imong asawa. Gusto mo og naikabit imong asawa or imong bana, maapil nimo dito sa langit? Sugot mo, dili. Kusga. Na, hinaya, tuluraman kabuok. Musugot mo, nga kanang gasigig libak nimo karon, maapil na nimo dito sa langit? Makuyog na nimo, kanang gasigig daot nimo karon? Musugot ka ha, ang mga Marcos, nga makuyog nila ang mga Duterte dito sa langit? Musugot ka ha, ang mga Gatchalian o ang mga Cayetanos group nga magkuyog sila pag-hearing sa Blue Ribbon Committee? Ha? Kanindot unta? No? Musugot ka ha, si Vice President Sara Duterte nga makuyog niya sa trabaho ang nag-impeach niya dito sa Congress katong 255 ka mga congressmen, makuyog ya po niya sa trabaho? Kanindot unta? Ano? Niya ka mo, musugot mo, nga kanang gasigig daot nimo, mupalit ya po raffle ticket. Kamo no, mora ganay inyo. Nindot kayo. Hasta nang galagot ka, baligya raffle ticket. Ayaw pag-ingon nga, ako lang nang sailuan diha, kay lagot ko ana. Ayaw, baligya raffle ticket. Way siguro, mo palit na. Mas dako pa nagpaliton. Kay naminaw mo sa na siyang padersyano god. Tuod kag ikaw ra day naminaw. Ana, nabit ato'y asawa, nga niingon siya nga, pila na to katuig, wa na gid siya mutagad siyang bana, kay dito na lagi nagpuyo sa kabit. Nya sila, kay magsige magtan-aw sa akong misa ko no, anas TV. Nya, silingan raman sa niya, ang gipuyan siyang bana, diha raman sa silingan, gapuyo, sa kabit. Igagi ko no siyang bana, iya man ko no mamatikdan, ang iyang bana, muhunong dito sa may bintana, kay malantaw ramang ilang TV. Adto man kuno mag-standby, maminaw sad ba? Ana, samtang sila naa sa sulod, ngayang ba na to gawas. Hangtod nagyog kuno, standby na gid yang bana. Abi ninyo ag unsa nagkauli gid sila. Ang agdi magkauli nga naminaw man ang yang bana sa akong humiling, naminaw man sa siya. Ang magpabilin silang yawanon nga ang atong gihumili pulos man ay Pangginoo. Kanang pagpasaylo sa nakasala, kapituan kapito. Nya kanang pagbiya sa sala, bahala nagmaghilak ka. So katong iyang bana, naghilak gito nga nibiya sa kabit. Kay mas nindot man kuno ng kabit kaysa asawa or sa bana. Nakasuway mo? Suway di ba? Mas nindot kuno. Ingon sila. Bitan nang excited kay nang bana mo adtos kabit, pero mura na siya maluya basta magatubang na siyang asawa. Pero gipugos gito sa bana nga mubiya sa kabit para sa kaluwasan niya, kaluwasan sa iyang kabit ug kaluwasan sa iyang pamilya. Mao na siya ang giingon ni Hesus, pasubrahi ang kabalaan sa mga Pariseo. Nganuman kinahanglan ta nga muantos aron magkahiusa ta. Kanindot unta muantos ang mga grupo sa mga senador nga nahibaw gid sila nga illegal ang ilang desisyon. Kay naaman tay konstitusyon, naaman sa tay Senate rule, kahibaw man kung kahibaw na sila. Kahibaw na sila nga wa na sila magsunod sa Philippine Constitution as mandated nga ilang sundon. Kaso lang ang ilalang yung mga pangandoy para lang sa ilang kaugalingon mo nang nagkagubot sila. Kinsa Manila ang nagsunod gyud sa Philippine Constitution, kanang gasigig gamit sa konstitusyon, kanang kada sultig gasigig ingon nga base sa konstitusyon, kana mo'y atong sundon. Pero dili ganay ka makagamit ana
dili ka makahisgot ana, dili sad ka strongly makagamit sa provision, sa to pa, something wrong in you. Ug mauna-on tay i-realize sa ato mga senador, wa na gani ka magsunod sa tinuod nga balaod. Nya klaro na sa imong kasing-kasing, matud pa ni Kristo, pakig-uli na. Ayaw padayon og trabaho, kaning paghalad, trabaho man ni nga atong ihatag sa Ginoo. Matud pa ni Kristo, kung magdamo sa inyong halad, paduong sa altar, na hinumdum kang nakapahiubos ka sa imong isig katao, wa na mahibaw is uban, pero nahibaw ka na, pakig-uli usa. Ayaw lahos og halad, kay nagpakaaron ingnon ka. Kana magong hypocrisy, di gina magsilbis Ginoo, kay ang Ginoo manggod nahibaw sa atong kasing-kasing. Muna iyampo nato ang ato mga senador, kanang naa sa atong gobyerno, President Marcos pananglitan, kanang iya kung usisahon yang kaugalingon, ngano man nga siya'y presidente ros Pilipinas, mulima na katuig ang milabay gikan sa iyang paglingkod, nganong nahugno man ang ekonomiya sa Pilipinas, nganong dako man kayo ang kwartang nawa sa Pilipinas, nganong daghan naman sa kayrong drugas nga nibaha sa Pilipinas, nganong wa na may mga investors ang Pilipinas, wa pag yung mga klarong infrastructures ang Pilipinas. Dili siya magsigig pasangil ngadto kinsa lay pasangilan niya, kasagaran ra bang pasangilan mga Duterte side. Mutan-aw pod siya sa iyang side, ang iyang mga palibot, iyang igagaw, Martin Romualdez, uban pa diha niya mga cabinet members. Iya sang tan-awon. Mag-inangkunay ta sa atong mga sayop, mag-inangkunay ta sa atong mga kakuwangan para sa atong nasod, atong hinumduman nga usara ta ka nasod. Mo bitaw kitang simbahang Katoliko, usarata. Lingay mong tupad. Ing napilay kuwang ni moron para sa atong project. Ang kuwang ba? Ang ato rabang project. Kanini ang atong Bell Tower. Dako pa kay nagkuwang. Atong Bell Tower. Sige pa na rog trabaho. Bayad sa tana. Ang atong Adoration Chapel. Kinahanglanon kay na nato. Kana, dako-dako pa sa nagkuwang. Nya labaw na gid ang atong CR nga bag-o, ninduton ra ba na nato kay para komportable kita diha, kay comfort room guna. Nya kana pa dihang atubangan, ninduton sa na nato ang buta pumero, dili na hazard, mahimo na dihang murag attraction og source of blessings. Kay butangan na nato mga ribulto diha sa mga santos, 12 ka apostoles plus pagyod tingali ibutang nato diha si San Pablo. Kay siya masay usas mga ligon nga mga apostol. Kung sa may gusto nyo, ibutang pa nato dias Judas. Judas Iscariote. Nya ang simbol ni Judas na ipisi nga gihigot pa doon. Ayaw lang tingali yan. Kaya basig daghan niya nung musunod. Judas Iscariote, tabangi ko. Sus, igabot sa unahan, magbitay pisi dito. Di lang tingali. Si Matias lang tingali itong ibutang diha. Matias. Mao man to ni Puli ni Judas, si Matias. Ingon ana ba? Nya dako pa sa nagkuwang, labaw sa tanan kaning ato mga bangko, dako pa kay nigkuwang. So daghan patarog kakuwangan. Din alam ta magpasangin lanay nga, tungod ni kuan, tungod ni kuan. Karon trabaho dayon ta. Kapoy kay magsigig pasangin lanay na human na lang upat ka tuig sa atong administrasyon nga bag-o. Why nahimo nga murag nindot ba sa atong paminaw? Kani ra yung impeachment, kana ra yung flood control, kana mga kawat sa mga kwartas PhilHealth, nga way sulbad-sulbad, mga edukasyon, daghang trillions, mga utang nga ni-increase, maura na itong nakita karon. Ato na kang ibalik, unsay kakuwangan na to, na remaining 2 years sa atong presidente, sa iyang administrasyon, nindot nga, ato na lang tingali ning itingob nga maghiusa ta isip mga Pilipinos kay niya pay gubat, niya pay linog, niya paroy bagyong umaabot, daghan maghiusa ta. Dili ta magsigig iyahay. Mga senador, paghiusa na mo maluoy mo sa mga Pilipinos, dagko kay mo mga sweldo, amo ng buhis. Kwarta na sa mga kabus nga mga Pilipinos. Unya inyo lang iaway-away diha. Sige lang mo diha ginukdanay, magsalbahay ang inyong armas, magsigig lockdown sa Senado.
Masay kapuslanan ana sa atong giatubang nga krisis karon. Pasubrahi kaha ang inyong kabuutan kaysa mga taong way pagtuos Ginoo. Naot unta og mahimo na nato mokaingon kita sana all. Nya kamo sa dinhi karon. Unsaon ninyo paghimo aron mo mahuman ato mga proyekto? Palit og raffle tickets. Kana gyud number 1. Unsaon pagpalit og raffle tickets? Dinhi sa atong simbahan, pamalit mo, naasa ro'y daghan, pasalamat ko, daghan na kaing namaligya na to raffle tickets. Gabi, diha na siningon ako, Pader, taga ikog duha ka stab, ako nang ipamaligya. Nako, ayay, og imo nang hot na ko, good as sold na ha? Isa, ay, oh, good as sold ni Pader. Pero mas grabe gitong usa nga akong gibaligyaan. Nako, sir, pilay imo. Isa, unsa man ang imong raffle tickets, Pader? Nako, para ni sa among mga projects, sir, nagmiss ako ba sa ilang kompanya. Ingon din siya, pila man imong ticket, nako, 200 kada ticket niya. Usa ka stab, 120,000. Siya, pila man na ka stabs imong gida, Pader, nako, 20 man ni ka stabs, sir. Siya, sige, ako na lang na. Nako, sir, 20 ka stabs, sir. Ako yung ikot, ay, lagi ni, amin na. O para babayran, bayran ba? May tag nakadungog to ron, ana ba? Kana mga inaanaw, hibaw ko nga na, kompanya ko to, di na siya daghang empleyado. Siguro, yatong hangyoon, sige, pamalit kotob sa maka human. Kay ang 20 ka stabs, 100, di pilam na, 2,000. O basig na to si empleyado nga mga 5,000. O di, makapalit. Di, kayo. So kamo mga kompanya, di, tagiyag mga kompanya, pamaligyain ang inyong mga empleyado, panguha mo direct ticket sa atong kani-ganing kuan haron sad mo malangit. Sige lang mo tigom kwarta nya. Baligya lag ticket og dili sad sila kapalit, paliti og tag sa ka ticket ang kada empleyado nimo nya ibonus na pastilag mabunutan ilangan nya mo makadaog sa 500,000 or mabunutan makadaog og 100,000 sa atong second prize, 5 gud na kabuok, no? 100,000 or bisan na lang ang 8 kabuok 50,000 mabunutan ang usa nimo ka empleyado. Di, luwas ang iyang para tuition siyang anak. Ano ba? Ora na ibuhaton untas mga kompanya nga mga Diyos nun. Minaw ba ka sila? Nana. Unya, ikaduha, pwede sad sa atong, unsaon pagpalit pagyod sa atong mga bank accounts, pwede niyo ipanghatag bank accounts, GCash accounts nato, available pa kaayo o kwarta padala. Sundalan ning niya sa atong screen. Nya katapusan, sige mog sunod sa akong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Sige lang ginig sunod, view, like, share, subscribe. Sa sige ninyong share ana, makadungog ni sila sa atong mga wali, ma-influensya pod ni sila basig makatabang sa atong paglapalambo sa atong katilingban o sa atong simbahan. Nya gawas pa ana, sa sige ninyong view, like og share, mga 15 to 30 minutes kada adlaw, doon na pod nay income ang ihatag ang YouTube nato nga magamit sad nato dinhi sa atong parokya tabang gihapon.